May gabi kanyang tanan mga kaigsunan, and then ano usab kita karon sa tuang pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. And then ang atoang pamalandong atong paghimuon sa ikalimang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Ato sab kini kutluon gikan sa ang ebanghelyo atong pagkakutluon gikan sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 13, versikulo 31 ngadto sa 33, nga 34 ngadto sa 35. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Imayaw nikaw o Ginoo. Sa nakalakaw na si Judas, si Jesus mingon ngadto sa iyahang mga tinun-an. Karon, ang himaya sa anak sa tao gipadayag, ug ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Ug kon ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, nan ang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao. Ug kining iyang buhaton dayon, mga anak, dili na ko magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa ako ang adtuan. Maghatag ako kaninyo bag-o nga sugo, paghigugmaay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo. Paghigugmaay usab kamo. Kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daaygon ikaw o Kristo. Mga kaigsuunan, ang atoang Ebanghelyo, of course, nagtudlo usab kini sa gitawag og a call to discipleship. And then, matud pa sad ni Kristo sa Ebanghelyo nga atong gibasa, ang identity, ang timailhan sa iyaha nga tinun-an, matud pa niya, mao ang mga tao nga naghigugmaay sa ilang tagsa-tagsa kakaugalingon. Love is the identity of our being the disciple of Jesus. And then, dili lang kay usa kini katimailhan. Ang atuang Ebanghelyo mingon, it's really a command. Sugo. Sa ato pa, dunay gamayng puwersa. Atong gamitan og termino for us to understand the message. Kanang naigamay pressure on our end. Gisugo kita. Sa ato pa, kung gisugo kita ni Kristo sa paghigugmaay, doon na siya expectation sa kadausa kanato. Dili ba? And then, iyahamon po yun na nga pagtulunan ang gingon. Ang pinakadako na sugo sa Dios mao ang paghigugma sa Dios labaw sa tanan. That's the commandment of love. And then miingon pa gyud siya pagdugang, ang ikaduha nga labing dakong sugo sa Dios mao ang paghigugma sa atong isig katawo. Mauna nga kung atong langkubon
Ang mao nga sugo sa paghigugma, mao gyud unta kana ang identity, timailhan, aura, kinabuhi sa atoang tagsa-tagsa ka kaugalingon, isip, usa o mga tinun-an ni Kristo. Dili ba, mga kaigsuonan? And then, ang gugma ra ba sa Dios, dili in the emotional level. Not just mere attraction. Ang gugma ra ba sa Dios, sa iyang gipakita diha sa kamatayon sa krus, usa ka sakripisyo, usa ka serbisyo, usa ka paghalad sa atong kaugalingon o sa atong kinabuhi. Dili lamang ngadto sa Dios, kundili ngadto usab sa atong isig katawo. Dili ba nindot kaayo ang mensahe sa ato ang bag-o lang yun nga napili nga Santo Papa? Si Pope Leo XIV, pagpaubos, ang pagkamapabsanon, ang pagpuyo ni mong mithi, kabahin sa tuang pagkatinunan ni Kristo. How can you express our love to the Lord and to our neighbors if we are not humble enough of ourselves? Sa ato pa, mao na'y giingon, ang gugma sayon mapaambit sayon usab kini di lamang mapaambit mapuy-an and then makit-an sa uman, labi na kung ang atong kinabuhi naa sa kinabuhi sa pagkayano, simple, and then bringing this in sa mensahe sa Santo Papa, mao na ginaingon, being humble of ourselves. Mao ni nga nindot ni nga dalhon sa ato apod nga kinabuhi. Paminawa, tan-awa ang imuhang palibot. Nagkayagaw, nagkagubot, saba nga numan, kay walay paghigugmaay. Bisan gani sulod sa pamilya. Ang pamilya nga nag-ipon, nagdungan, usaray, nagdungan og kaon og puyo, usaray balay, pero makadungog lang gyapon kita og kayagaw, panaglabis, way pagsinabtanay, kay lagi walay paghigugmaay. Dili ba mga kaigsuonan? Unsa may atong makit-an, madunggan sa mga balita sa radyo, sa TV, bisan sa ato ang mabasahan sa ato ang cellphone. There is what we call anger, hatred, nga moresulta og violence, competition, killings, etc. Dili ba? Ngano man kay walay paghigugmaay. Walay pagsinabtanay. Kay lagi nagpalabuanay
sa tagsa ka kaugalingon, and then walay giingon. Pagka mapaubsanon diha sa kinabuhi, being humble. Mauni nga niining ikalima nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Ug matud pa sa Ebanghelyo, tagaan ko kamo og bag-o nga sugo. And then, gisulti ni Kristo mingon, paghigugmaay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo. So, iyaha nga gipresentar ni Kristo ang iyang kaugalingon as our model, as our inspiration. Nga bingon, sama nga ako nahigugma kaninyo. Dili ba ang Semana Santa namalandong man kita sa kasakit, kamatayon ni Kristo dito sa cross? Unsa man kini siya? Mao kini ang pagpakita ni Kristo sa iyang dakong gugma dere kanato. Ug ang Ebanghelyo mingon, paghigugmaay kamo, sama nga ako nahigugma kaninyo. Ang gugma nga gisutan ni Kristo sa Ebanghelyo is a concrete language. It's alive. It's something that we can touch, something that we can hear, something that we can smell, something that we can taste. Dili ba? Konkreto. Dili sa istorya. Mauna nga si Kristo mingon, paghigugmaay kamo. Sama nga ako nahigugma kaninyo. Nga iyang gidasig kita. Gidasig ta niya. Nga muingon, kung magigugmaay kamo, mahibalo ang tanan na kamo, ako ang mga tinun-an. Dili na kinahanglan og daghang istorya. Di na gani kinahanglan nga magbutang patag tagpulid diya. Ngatong ibutang ang ato ang mga maayong binuhatan o uban pa. Di na kinahanglan. Di na kinahanglan nga mubayad ta og advertisement sama sa ato ang nahitabo sa bag-o lang nato nga piniliay. Advertisement, mao kini atong kandidato, mao kini ang binuhatan, mao kini ang plataporma. Pero ang kang Kristo, paghigugmaay kamo ug dihang dapita nga kamo mailhan nga ako ang mga tinun-an. Dili ba mga kaigsuonan? Kaanindot sa mensahe sa atong Ginoo diri sa kadausa kanato. Kaanindot. Mao ni nga niining ikalimang Domingo sa pagkabanhaw ni Kristo. Nindot ba pod kaayo sa nga tanan nga ato pong tan-awon ang panaw sa atong kinabuhi. Nindot biya pod kaayo sa nga tanan nga ato apod nga abang pamalandungan. How's our relationship? Sulod sa atong pamilya, sa atong trabaho, sa atong mga acquaintances, or sa atong ika-interact
ngadto sa atong mga isig katawo. Is there an element of love in our interaction ni ining mga tao na wa gani ta kaila sa ilang ngalan but naapil sa panahos ng kinabuhi? Is there really love in our relationships sulod sa atong pamilya? Is there really love in our friendships, in our dealings with those who are sa atong trabaho? Is there an element of love? Mao ni nga diha sa sugo sa paghigugmaay, anhi pod nato mabati ang presensya sa Dios. Kay matod pa ni San Agustin, God is love. And then, anhi pod nato madawat ang di lang presensya sa Dios, hasta usab ang grasya gikan sa Dios. So, mga kaigsuonan, sanglit kay bag-o naman ang ato, na naman kita'y bag-o nga Santo Papa. So, in the name of our love to the church and to God and to the people of God, let us pray sa ato ang bag-o nga Santo Papa, Pope Leo XIV. And then, sa ato apod nga pag-ampo nga atong ihalad sa ato ang Santo Papa, nga bag-ong napili, nga unta siya usab magmakanunayon ug mupadayon sa unsa man nga nasugdan usab sa ato ang late Pope Francis. Labi na sa synodality nga sige hisgutan, and then labi na po sa matinud-anon na pagpangalagad diha po sa simbahan. Ato sa iampo, mga katekista, atong iampo ato ang bag-o nga Santo Papa. Kay nagkinahanglan po siya sa ato apod nga pag-ampo. Nagkinahanglan po siya o blessing gikan sa Dios or giya gikan sa Espiritu Santo. Nagkinahanglan po siya. And then, at least, karon nga panahon na nga tanatay bag-ong Santo Papa, makapadayon ang missionary work o padayon, move on sa giingon panaw sa paglaom sa kaluwasan. Uban usab sa giingon na nining tuig sa Jubilee Year 2025 na nagdala sa tema, We Are Pilgrims of Hope. So, mga kaigsunan, ani lang sa takutob, no? And we just hope and pray nga ang mensahe sa Ebanghelyo nga maong paghigugma ay atuwa po na mahimong guiding principle sa atong ministry, sa atong relationship sa uban, sa atong relasyon sa Dios, o sa ato ang kaugalingon. And then, napiton ko kamo sa pag-ampo sa makanunayon, sa itong mga kaigsuonang mga masakiton. Amo lang itong amahan panalangin niya ang mga kaigsuonan ng mga masakiton. Ayuwa silang tagsa-tagsa ka mga balatian o sakit. Kining tanan among gituboy ngadto ni Kristo nga among Ginoo,
Amen. So, magkita na sad ta sa sunod nga Sabado, alas 6 sa gabi, sa to ang FB account, Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry. Na kini si Father Joseph Intig, ang kanunay nga nag-uban kaninyo nining atong programa Pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos magpanalangin kaninyong tanan sa kanunay.